So what's up guys, part 3 ni kanang tanaman na ninyo mo niya part 3. Part tanaw po ninyo part 1 o part 2. Kakao adventure ready na guys, tanaman ninyo. Muna niya mong balay. Muna niya mong bayos, saos. Usa na yan ay? Ha? Usa. Panya. So mga unsa may guys na oh wow kalami. Wow. Ay sinabi bakit ko ba? Mga sabi guys, pusa na mo. Ay, ilang yan guys, asto mo kayo. Ay, panghagis word. Nakaso ko, magtibag ka. Ay, panggilugan. May agad guys ah. May ay, oy. Joke. Sabi lang. So guys, ayaw tunlan ninyo ang liso ha, kasi hindi mo pagkataw. Tunlan ang liso ninyo. Ayaw guys, pakatubol. Hindi mo, pansang tilak, matay ka. Like mo guys. Like and that. Bosa na mo guys ha. Picture lang siguro may, hindi lang na mag-start kay Bonang. Kasi guys, sige ba taon guys ha? Talawal ko ng kaputi. Why, hindi tawa naman. Bugok, usa na. Lami kayo guys ha? Ano po sige kaungkian? Maot na kayo, sila. Kita na ka sa viewers. Sana. Diyan na bitaw mong tanaw. Diyan na nade yung tanaw na to. Lalagi. Akura. Lakang yes. Bilang. Strawberry. I-post naman ko na ako kuya. Lagi talawa. Post na. Guys. Guys. Lamig kayo guys. Pagkagay siya. Aslo man. Nada? Ito lang na. Kita mo lang na sa akin guys. Nagkakamandagan kayo. Ito no? Gusto ko bugok? Okay, pakita mga pictures nga. Nindot kayo guys. Nangkarang. Wala guys oh. Mana mo kayo tanaw guys. Salamat kayo guys na. Come on. Sa batang namin. Nanay ba? Guys, may saging. Guys, lupa si Chris oh. Guys, hindi na mamuha kay kalanay na. Kasi na guys kay bawa na mo. Oh guys, bad news. Pag-agto na mo ba guys? Pag-agto na mo dito. Abot na miyan to. Kanang sagbot na yun kayo. Din namin ni dayon guys ni murag na may mga has na dito. Di na lang may dayon kay sagbot kayo. Pero ano kami dito? Tabi ito tap na picture man. Parang view mo lang. View. Kaya ko gusto. View ang view. So, dili pa end of the videos guys. Adto na mi dito. Suppose na mo guys na on na mi abot na mi adto. So, sorry guys picture lang ako kipakita kada lobat na ko ng cellphone. 1% na lang ko ng cellphone guys. So, picture sa labi dali-dali. Muna lang na. So, mura po din ako ipakita guys. Kaya pasaan. End of the episode dali guys. Like, subscribe, and share. Bye guys. Sunod na po nga vlog.